Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Nindot kayong higdaan ng lantay nga kawayan. Bugnaw kaayo. Bitaw, hindi ko rin pagkudiri kayo basig na niya ilangaw mo tugpa ba? Murag ka nakauyon ka? Nakauyon gyud. Gutom man. Unsay makaon diha? Papalita. Magpalit lang ko, hindi ako na. Ngano day, unsa lisod an diha? Wow, okay. Noon unang bulinaw niya, put-put-put. Ganahan ko. Mukaon ko ana. Ha? Makapakaon ka na ko, Franco? Oh, bida no? Kaon ka na noon unang bulinaw niya, buhat put-put. Kaon. Ngano di ay? Kaon nas pobre. Mao ni gusto nako. Bisag pobre sa pagkaon, pero dato sa kasing-kasing, okay kay ko ana. Miss Babes. Ay, sa ato pa day, Miss Babes. Mukaon gyud day kag bulinaw nga inununan og buwad nga putput. Mukaon kaayo nay, uy. Nay, pagsuka day, mga unta. Ako lang, nay. Ako yung mandam. Tabangan ta lang ka do. Tabang ko, Franco. Ha? Mitabang yung andam si Miss Babes. Ay, Why suka? No, di ay suka. Di Pinakurati, dangita gikan, pagsuka. ginisiligan, pure ni. Okay kaayo. madarag yun day ning bayhanag pinubri. Away sili, Franco. Nay, way sili, nay. Mukaon po day sinilihan. Kaon day kag sili, Miss. Nay, asan sili, nay? Aw nada dong. Gitabunan duol sa sinana to. Inday Babes. Imong gibahog ang sabaws inununan. Ay, sorry, Nay. Nahurot ang sabaw sa inununan. Kaon na day kag pinobre day Miss no. Na, ganahan. Yung kay kuani, Nay. Dong, Nay, pangasawaan na lang yun Miss day Babes. tawanan kay kanay. Bugal-bugal di ako na ibida sa di mo. Manoon. Okay ra gina, Franco. Siya mo ni kayo ni nanay, uy. Kining ako day no. Pwede tiaw-tiaw, pwede sang tinod-on. Mao ba, So na, Nay? nay. Gusto na na. Miss Babes, kao na. Bitaw, Nay. Mga una ta. Naginanaw ramang ka diha. Ay bitaw day, uy. Naimuot mo kung nagtanaw na mong nagkinamot diha, uy. Bahog ka sa sabaws inununan. Kaos buwad put-put. Tos lupasuka nga gipusan og daghang sili. Grabe ha. Ganahan kay kuaning kauna, Nay. Miss Babes, bisa ka ng style ni mo eh. Ikaw ko yung hipos plato. Og ako si manghugas, ha? Uy, ayaw day, ayaw Ay, day. Nay, pasagdi lang ko, Nay. Ako yung manghugas sa plato. Ayaw tao na na. Sagdi lang gud ko, Franco. Good, ganahan ko ning trabaho, Mau ba? Kinahanglan manggod nga makaton ko ini. Aron sa ingon ba nga kon mo travel ko, mo trabaho ko sa laing nasod, makamao na ko ani. Pait kay nang wa kay experience sa trabaho eh. Kung moabot ang panahon nga ikaw ra luoy kay ka. Di ba, Nay? Ha? O di raman ta na mo hugasan day, panglabay raman na namong plato. Ay mao ba di ay unta? Pero kinahanglan gid nga makaton ko. Dili kay magsalig lang sa mga katabang. Dito sa gawas sa nasod, wala ba'y katabang. Kayod yung kag-imo dito. Nya kay muhugas na. Ako lang lagi. Okay na. Nahuman ako panghugas sa mga plato. Pida, ako ni panghambog ng Chris. Ha? Ano may panghambog ni mo? Ikaw pinubre. Dili pag sumuang pobre kay bae. Nya, ikaw pinuhugas plato. Ayaw na lang, uy. Nga good taon. Ako ni ipakita nila kining record kong video. Tanawa. Oh, Ikaw ginuhugas plato, tanawa. givideohan ko ni mo? Natural. Ikaw pa? Guwapa niya hugas plato. Tagsar kay na, oy. Ako ni post Facebook. Franco.
Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Imo nang ipo sa Facebook, Franco? Oh, nay. Oh, may noon. Mulike dayon ko og ako pag i-share. Franco. Nari kay cellphone. Franco, ayaw lang. Na- Mauwaw na- ta, uy. Uy, ayaw ka uwaw day. Uy, ang katong mauwaw day, mao tong mga taong way maayong binuhatan. Nay. Sige pa, hinay lang ha. Hinahinay lakaw. Okay na, Chris. Ana, yun. Exercise. Aron dali ra kang maulian. Oh, Chris. Pero tinuod ba yun? Nga, ginisda na ka sa imong motor? Naalagi, kipalitan ko. Brand new. Kayo bag kinaiyan ng bayhana. Uy, ka na si Miss Babe. Tinuod gina. Sa usa ka gatos ka tao, no? Maay na lang og naay usa ana. Oh, lagi. Ikaw bitaw kayo ko. Unya, o ba kay beranan sa ospital? Wa, lagi. Si CMC manggod. Way bayranan. Namin malasakit ya. Bitaw, no? Unya, si Miss Babes ang nipalit sa tanang mga resita nako. Okay ra gyud. Pero si Franco ba? Tuwa na yun magtrabaho dito ni Miss Babes? Oh. Siguro. Auntie, si Franco rin yung makapahimu sa ani. Dili lagi. Mantigo silang mulantaw si Franco siyang kahimtang, oy. Hinaot pa yun unta. Ay, kadiyot. May messenger. Sige. Hala, tanawa, Andy. Tanawa, oh. Unsa man na? Video? Unsa nga video? Sex scandal? Lano, hangol. Dili, uy. Dili ko kung tanawa na, no? Dili ko tigtanawan, ana. O unsa na video ha day? Video ni Miss Babes. Unsa nga video ni Miss Babes? Unsa iyang unsa man kauban siyang uyab nga si to? JC? Dili, uy. Uban kang Franco. Patanawa ko bi. Karon ako asa man ba? Niya, tanawa pa kayo, oo. Owa, nanghugas og plato. Pag umanyag kaon sa inununan nga bulinaw og buwad putput. Kuyog ba yun ni nang Mikay? Unsa? Asas Miss Babes nay? Tuwa ay, mibalik og irag-irag sa lantay nga kawayan. Dang hinotpik. Bida. Kuga na ko niyan eh. Sumikay ko gani mo. Hugas siya sa plato. Kaon siya sud ang pinubre. Bulinaw putput. Bida. Unya, Hugas siya sa plato. unya. Unsa may huna-huna nimo diha? Wala. Pagkatagtsaw dyan nimong kanahana ka. May pagwa ta kay patuli hanggawan. Ikay kakupot. Ituloy ko. Bida sa di mo nanay sa tatay nagkupot ako. Bida. May pagipakit-kit na lang to dong. Bayad-bayad lang ta. Nya, saan man na nimo? Mabasa raman intaw nagmaligo ka nya, mahaubo lang kung madagma. Sa rin tunggata ng babes na bida. Dong. Huh? Gusto ka ako explicar niya para nimo? Gusto ka? Ayaw ana nay. Patuon ako ha. Ayaw nay. Uy. Si JC. Hello, JC. Asa ka karon? Nga naman? Nihiga ko di mo. Nanghugas kag plato uban adtong Franco? Unsa? Nagtrending ka karon sa Facebook. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.